Gitumbok kinutadong hold-upper og snatcher sa may barangay Mabolo ug Ayala Access Road na tiklo na gyud sa Mabolo Police. Si Luan Mirondina sa report. Positibong giila sa usa sa mga biktima nga si Christine Sheen Orellinada ang 29 anyos nga si Joseph Del Castillo. Matod sa biktima, padung unta siyang motrabaho niadtong Biyernes sa kadlawon, dihang mihunong ang suspitsado sa iyang tungod ug nagpakaron ingnog habal-habal driver. Pag-abot sa awaaw nga dapit sa may Ayala Access Road, mideklarar kini og hold up. Oh, well, gasakay ko sa motor, stop siya. Stop siya, pag mag-iirong, yan ang i-grab akong ko niya. Gigana niya akong bag niya, iya rin ko gana, hold up ni, naog niya, moto. Nang naog na nasag ko, wala na ako nakawala. Hatag na tanan bag. Giangkon sa suspitsado nga usa siya ka snatcher, apan mihimakak nga nabiktima niya si Orellinada. Dili wa mo ko manulis ma'am, nang snat nung ko. Pero wala ko manulis na niya. Wala sad, wala ko'y armas. Matod ni Police Chief Inspector Jacinto Mandal, hepe sa Mabolo Police Station, nga modo sa suspitsado ang pagpakaron ingnog habal-habal driver. Sagad sa mga biktima ni ini, mga trabahante sa mall ug mga call center agents. So during our course of debriefing, iyang yung giangkon ug naay mga ebidensya ug nakablatter ang kuan mga almost 20 victims ang iyang kuan kanang napasipadan niya. Nanawagan karon ang Mabolo Police ngadto sa mga nabiktima sa pagpanglabni ug pagpang-hold up sa Barangay Mabolo sa pagpatimaw sa Mabolo Police aron positibong maila ang suspitsado. Luan Mirondina, Balitang Besdak.